Kabalo ba kamo nga adunay daan kaayo nga libro nga nadiskubrihan dito sa Sinai Peninsula? Kini nga libro adunay dakong kalabutan sa atong study sa Bible karong panahona. Dito sa layong lugar sa Monastery of Saint Catherine dito sa Sinai Peninsula, adunay usa ka ancient treasure nga natago sa taas nga mga centuries. Ngadtong 1844, ang usa ka German scholar nga si Konstantin von Tischendorf, on a quest for ancient biblical texts, stumbled on what seemed to be mere scraps of parchment in a water basket. Wala siya kabalo nga katuday nga mga fragments or scraps part man day kadto sa libro nga matawag nato karong Codex Sinaiticus, usa sa pinakadaan og most complete Bibles in existence. Og kini nga libro ma-date back nato sa 4th century AD pa. Now, kanus-a og asa man kini nabuhat ang Codex Sinaiticus. Now, ang Codex Sinaiticus nabuhat ni adtong 330 AD padulong sa 360 AD. Ani nga time ang Roman Empire nahimo ng Christian nganuman kay ang ilaha nga emperor nga si Emperor Constantine the Great na convert ngadto sa Christianity. Ang mga scholars nagtuo sila nga ang manuscript nga Codex Sinaiticus nabuhat sa mga Christian centers, posible sa Caesarea or sa Alexandria, sa Israel or sa Egypt. Gisulat kini sa usa ka Greek nga lengguwahe sa usa ka vellum, panit sa mananap. Kini nga codex gi-organize sa 4 columns. Kini nagreflect sa hago kaayo nga pagkopya, pagcopy sa mga scribes nga gusto gid i-preserve ang scriptures. Unsa may sulod sa Codex Sinaiticus? Ang Codex Sinaiticus daghan kaayo compilation sa sacred texts. Though dili kini siya kompleto, pero daghan siya sulod. Unang-una, ang sulod niya mao ang Old Testament nga nag-follow kini sa Septuagint nga translation. Pero adunay mga missing books ni ani sama sa Leviticus, Numbers ug Deuteronomy. Unya ang katsada ani kay ang New Testament kompleto. Nag-contain kini sa 27 books sa New Testament. Naalay problema ni ani kay ang longer ending sa Mark wala diha. Dayon, ang Codex Sinaiticus nag-contain sad siya sa mga Epistle of Barnabas ug part sa Shepherd of Hermas. Kining duha ka libro nga gipuno ani nga codex, importante kini sa early Christian communities pero wala kini gi-appeal sa New Testament canon sa atong Bible karon. Now, papaano na-diskubrihan ang Codex Sinaiticus? Now, the discovery of the Codex Sinaiticus is a tale of perseverance. Niadtong 1844, si Tischendorf nakakita siya 43 kapahina sa manuscript sa St. Catherine's Monastery. Nakita niya nga importante kaayo kini, busa ni balik siya niadtong 1859. Kauban na niya karon si Tsar Alexander II sa Russia. Tungod niya na nagka-manage siya nga mo-acquire og daghan nga mga kopya sa Codex Sinaiticus ug gidala kini niya sa St. Petersburg. Ug didto gitun-an ug gi-preserve. Unsa pod ang mga issues o mga controversies nga naa sa Codex Sinaiticus? Now, ang Codex Sinaiticus aduna gid siya mga kontrobersya. Ang scholars nag-note sa mga discrepancies between this ancient manuscript and later versions of the Bible. So, naay mga debates may tungod sa accuracy niya. Ani pod nga libro absent ang longer ending sa Gospel of Mark og nag-raise kanay questions about how the biblical text evolved over time. Additionally, the codex is now fragmented. Nganuman nagkabahin-bahin man kini sa different locations, unang lisod kaayo siya pagatun-an. Now, aha man day karon ang Codex Sinaiticus. Today, the Codex Sinaiticus is divided among 4 locations. Unang-una, the British Library in London. Ikaduha, the University Library in Leipzig. Ikatulo, the National Library of Russia in St. Petersburg and the Monastery of St. Catherine. Now, kini nga fragments, though separated by distance, kini silang tanan together nagrepresent sa one of the most important manuscripts in biblical history. Now, nganong importante kaayo ang Codex Sinaiticus sa atong panahon karon? The Codex Sinaiticus is more than just an ancient manuscript. It is a bridge between the early Christian church and the modern world. Its discovery has reshaped our understanding of the Bible's history and continues to influence contemporary biblical scholarship. Bisan pa man nga ang Codex Sinaiticus naa siya mga issues o controversies, na kini nga libro nagpabilin nga importante para sa study sa Bible o sa pag-preserve sa pulong sa Ginoo. Kini nga compilation sa libro nabuhat na kini niadtong 330 AD padulong sa 360 AD kay matud sa pagtuon sa tunga-tunga kini sa 4th century AD nabuhat. Karon naa kini sa compilation nga kompleto sa New Testament na.
Unya, napoy part sa Old Testament, missing lang uban nga part sama sa Leviticus, Deuteronomy o sa isa pa. Now, nagpakita kini nga naa nay compilation sa Bible before kang Pope Damasus I niadtong 382 AD. Kini si Pope Damasus I nagbuhat kini siya og usa ka synod nga nag-Council of Rome or Synod of Rome niadtong 382 AD. Nag-confirm kini siya, nag-affirm kini siya sa New Testament canon nga 27 books. Pero before niya, naa na di ay ang Codex Sinaiticus. Apil gani si Athanasius niadtong 367 AD sa iyang festal letter na sa listahan sa 27 books. Pare-pareha ang time sa Codex Sinaiticus creation ug sa sulat ni Athanasius ni adtong 367 AD. Makita niyo mga igsoon nga before pa kang Pope Damasus, kang Jerome o sa mga sikat nga mga council ug synods na anay compilation sa New Testament apil sa Old Testament. Ganing lang kining Codex Sinaiticus na ay mga missing nga mga books sa iyaha. Na nagpasabot kani nga uso nagikini sa unang panahon ang pag-compile sa pulong sa Ginoo before ni ani mga sikat nga ngalan nga ato ang giingon.